The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we begin our Bible study, ining adlaw, if you are a believer in the Lord Jesus Christ, be sure you have named your sins privately to God the Father. If we confess our known sins, He is faithful and righteous to forgive us our known sins and to cleanse us from all unknown or forgotten sins and unrighteousness. You will then be in fellowship with God, filled with the Holy Spirit, and ready to learn Bible doctrine from the Word of God. God is Spirit, and those who worship Him must worship in the feeling of the Spirit and biblical truth. If you have never personally believed in the Lord Jesus Christ as your Savior, the issue is not naming your sins. The issue is faith alone in Christ alone. He who believes in the Son has eternal life, but he who does not obey the command to believe in the Son shall not see life, but the wrath of God abides on him. Sa hilom mag-aampo kita. Let us pray. Most gracious Heavenly Father, we thank Thee for the privilege of being sustained logistically in this, the devil's world, and for the privilege and the opportunity of fulfilling the most exciting and unusual plan of all human history. We are grateful, Father, that we live in the church age and in no other dispensation, where we have been given so much and where the significance of the ordinary believer is beyond measure. We now pray that God, the Holy Spirit, will challenge us regarding the things that we are going to take up today, for we ask it in Christ's name. Amen. Maayong adlaw kaninong tanan, mga higala, mga kaigsunan, mga suki ning atong Bible study through the YouTube ubos sa Balbido Evangelistic Ministry. Unas tanan, nagkapasalamat kita sa Dios sa iyang paghatag kanatog lugway ning atong kinabuhi hangtod ning higayuna. Gipabuhi pa kita. We are still breathing. We are alive. We are alert with a clear mind. Sana ang atong pangisip, askil kita. Kining tanan, gumikan lamang sa kaluoy, gugma, kortesiya o grasya sa Dios. Dili kita takos niini. We don't deserve it, we don't earn it, nor work for it. Grasya kining tanan. Oh, by the way, karong adlaw do na kita pinalahi nga pagtulunan nga ingnon ta mga sinugdanan basic o atong concentrate ni ining ato karon nga hilisgutan nga bahid sa unsa may mahitabo human kita mamatay. What happens after we die? Mao kining uluhan. Okay? So kung andam ka na, palihog, abrihi ka ng imong Biblia, the Book of Truth, diya sa unang libro sa Genesis. Adto kita sa Kapitulo 3. Now, okay? Sa panapos nga bahin niya ng maong kapitulo, kini nagkanayon og. Akong basahon ang in English. And the Lord God said, Behold, the man has become one of us, to know good and evil.
And now let's take forth his hand, and take also the tree of life, and eat, and live forever. Therefore the Lord God sent him forth from the Garden of Eden to till the ground from which he had taken. So he drove out the man, and he placed at the east of the Garden of Eden a cherubim and a flaming sword, which turned everyone to keep the way of the tree of life. Okay? Sa laing pagkasulti, gipapahawa o ingnon ta gipugngan sa Dios ang tao nga di na kini makaduol pa sa kahoy sa kinabuhi, the tree of life. Sanglit, kung mikaon pa ang tao sa maong kahoy sa kinabuhi, he would have lived forever. Magakinabuhi unta kini siya hangtod sa kangturan, diha sa iyang mga sala, nga wa na'y paglaom pang maluwas. Ingon pananglit nga, a man like Hitler came along ug mo kaon kini siya sa maong kahoy sa kinabuhi ug magakinabuhi hangtod sa hangtod. Nan, ana unta tay Hitler so libuan ka mga katuigan ug many more Hitlers. And kininaon niya sila ang magaduma sa kalibutan, di ba? Busa, ang Dios sent death along. Ingon nga iyang paghukom as a judgment. Apan usaw-usaw kini ka panalangin. Tungod kay ang matag henerasyon, every generation comes and dies. Aniya sila karon, unya mga wa ug mataw na sabang bag-ong henerasyon. Ug ang tanang mga Hitler sa kalibutan eventually mga matay ra pod. And the Bible says diha sa libro sa Ecclesiastes chapter 3 verse 2, there is a time to be born and a time to what? To die. Now diha usab sa Hebreano 9 versikulo 27, it is appointed unto men once to die, and after this the judgment. Apan you know what? Sagad natong malinggatan o mamatikdan ingon nga magsasangyaw sa maayong balita sa kaluwasan, myself as an evangelist, nga kasagarang mga tao dili kini sila buot mo hisgot bahin sa kamatayon. Nga naman kaagyon. Abi nimo, dinhi sa Amerika, ang mga 17-year-olds, by the time mag-edad na sila niya ng idara, makakita na kini sila average of 15,000 murders nga ilang natanawan diya sa TV. O mind you, there's a rise, midagsang na karon, of best-sellers on death karong panahon na. Ug ganay uban nga nagatuo, they think of death ingon og period of life. Ang nabantog nga Sir Winston Churchill once said, and I quote, "The older you get, the more sleep you need. Finally, you sleep all the time." In life, there are many avenues, matud pa niya, but only to that all-embracing death, unquote. Now, mangutan ako kanimo, are you prepared to die? Andam ka na bang mamatay? Hoy, simba ko, Roy, may tingali ka. Simba ko. Now, seriously, have you made any preparation at all for your death? Na ka may gihimo ang pagpangandam at all alang sa imo unyang kamatayon? O, tingali, financially, ka na niya ng pangandama. But what about your spirit? Your soul, nga maora ba na that's going to live forever? Gihimuan na ba nimog pagtuon? Have you made a study of it? Oh yes, that occupies a lot of your thinking, naibaw ko. Amigod nimo, pila man gyud sa mga tao ang maokupado with the fact nga
mamatay magyud sila. Naiuban nga, they go out and ingnon tag, they live it up. Ug mudayon og ingon, ako yung pahimuslan, the last ounce of pleasure I can. Una pa moabot ka ng adlaw. Napoy uban nga, they do take it very seriously. Seryoso silang maguna-una bahin ini. Og nangandam sa ilang mga kasing-kasing sa ilan na unyang pagpakigatubang sa Dios nga makagagahom dala ang ilang mga kasalanan og sa ilang mga kapakyasan didtos adlaw sa paghukom kanila. Di malalis that death is tragic. Makasubo, makalilisang alang sa kadaghanan. Now, diha ito sa kapango sa usa ka kolehiyo din sa Amerika nga namatay. Ug ang iyang asawa miingon og binimo, wag yung ko makarealize hangtod ning higayunas pagkapinal o finality sa kamatayon. O kini sila taon-taon ng mga misyonero dito sa South Africa. Umidugang pagyud si Kinesias pag-ingon og ang pagka-final niini mao nga di ko naman siya makita pag-usab hangtod mudangat nako sa eternidad. He will never come. He will never come in dugang pa niya sama sa akong pagkakita kaniya adlaw-adlaw o sa among taas-taas nga panahon sa among married life. Tinuod gyud nga ang kamatayon usa ka dako nga question mark, usa ka dakong pangutana. Yes, it's also true nga ang kamatayon arches in so much uncertainty. Sumangutana ta sa atong kaugalingon. O nga numan, why? Kanunay tang makasaksig mga batanon pang mga kababayinan, ingon man mga young men cut down in the prime of life. Tingali, usa ka bata pa kaayong laki o babae, o mangutana na pud ka, ngano man gyung kinahanglan man kining mahitabo. Why does all this have to happen? Well, paminaw ra gud. Part of this is the terror and the fear of the unknown. Tinuod man pod nga, naay mga taong di buot nga dili makapangandam, they never like to be unprepared. Mabalak-on kini sila bahin sa umaabot, anxious about the future. Now, ang libro ni Amos, Kapitulo 4, versikulo 12, nagkanayon og, prepare to meet the Lord your God. Andam ka na ba? Are you prepared? Ug nahibaw ka ba pod unsaon nimos pagpangandam sa imong kaugalingon to meet death and judgment? Now, we don't want to talk more bahi kamatayon, but we want to solve sa pagkatinuod sa kamatayon, the reality of it. Kaya naibaw man kung there are many of you diha nga nagsunod ni nga itong Bible study through the YouTube, ubos ni nga itong ministry nga dili gustong maminaw sa paghisgot about death. Okay. So you don't want to listen to this particular topic bahi kamatayon? Di gani ka gustong muhuna-huna bahin na. Okay? Busa, today, we have a lot of cosmetics, o facelifts, o ang pagka-dipo-dipo sa uban sa pagpangita sa inon tag medical fountain of youth, and so on and so forth. But di na mo adtos mga psychologist o to the sociologist o ngadtos mga medical students, kundi ngadtos Biblia. Okay? Matutas Biblia. Unsa may gisulti sa Biblia, may tungod sa kamatayon. What does it say about death? Well, first of all, ang Biblia nagaingon nga ang kamatayon usa ka kaaway. It is an enemy. An enemy sa tao ug sa Dios. Si Apostol Pablo mitawag sa kamatayon, he calls death as an enemy, nga atong mabasa diya sa 1 Corinto 15,
The last enemy, ang katapusang kaaway, that shall be destroyed is death. Nawalang sa Dios, ang kamatayon, usa ka kaaway tungod kay di man buot ang Dios nga mamatay ang tao. He never meant for man to die. When God created us, He meant for us to live forever. Apan diha may nahitabo, ato manggisupak ang iyang balaod, we broke His law. Misupil, miribildi man tabato kaniya. Ug siya mingon kung imo ka nang buhaton, you're going to die. Manay gisulti sa Dios. Now, naibaw man ta nga mutuman man gyud ang Dios sa iyang pulong. He had to keep His word. Neither sin, nor pain, nor disease, nor death were part of God's original plan alang sa tao. Wa kini mga butanga maapil sa original nga plano sa Dios for man. Ang kamatayon mo'y suhol o silot sa sala when God said, "Thou shalt surely die." Ug ang paghukom, ikaw gikan sa abog o ngadto sa abog, ikaw mo balik. Kadto resulta or that judgment came human sa pagrebelde sa tao. Kasabot ka? So, balikon ko sa pagpangutana kanimo, are you prepared? Andam ka na ba? And then secondly, ang balaang kasulatan nagatudlo kanato nga this enemy, that is death, is going to be destroyed. 1 Corinthians 15:26. Thirdly, ang Biblia nagatudlo kanato that this enemy, nga mao ang kamatayon, has already been defeated, napildi na, nabuntog na. Si Pablo nagkanayon O death, where is thy sting? O kamatayon, hain ang imong la. O grave, where is thy victory? O lubnganan, hain naman ang imong kadaugan. Nawa na ang la sa kamatayon. This is the sting. Nawa na ang kadaugan sa lubnganan, kay napildi naman, gidaog naman ang kamatayon. Now, pinaagi sa kamatayon o sa pagkabanhaw sa atong Ginoo, siya miingon og, I'm that liveth and was dead, and I am alive forevermore, and have the keys of hell and death. Una-una, aragod na. Ana kaniyang mga yawi sa impyerno o ang mga yawi sa kamatayon. Karon unsa man gyud ning defeated death, pildiro nga kamatayon. Unsa man ni? Okay, paminaw. Gipagkasama o gipariho kini ni Pablo og usa ka la og makahilo nga mananap. He likened it to a poisonous insect. Kansang la niini gitangtang o gikuha na. Siya miingon og, the sting of death is sin. Ang la sa kamatayon mo ang sala. Karon, buot kong muna-una kabahin sa kamatayon sa usa ka tao who does not know Christ. Tao nga dili magtutuo. He is an unbeliever. You see, nagatudlo ka na to ang Biblia. Nga naay mo abot nga paghukom. There's going to be a judgment. Ang last judgment ni Michelangelo, giangkon, was considered sa kadaghanan to be man's greatest work of art. Human ka mamatay, after you die, you go diha-diha immediately sa pagatubang o paghukom. Kanang paghukuma is not going to decide kung luwas ka ba o dili luwas, whether you are saved or lost. Kining paghukuma is going to be to decide sa imong lugar
Kining paghukuma is going to be to decide sa imong lugar dito sa impyerno. Sanglit ang imong desisyon sa pagdawat ba o pagsalikway sa kaluwasan is being made by you dinhi o karon man. Karon ba? Higayon na ning kinabuhiya. Ug dili ka makabasa sa Biblia and miss the references to hell. O I don't see unsaon man sa pagwali sa usa ka ministro or any clergyman without talking bahin ini. Tungo kay daghan pag-ayo ang paghisgot sa balang kasulatan niini. Ug ang nagahisgot gyud labihan sa kadaghan bahin niini was our Lord Jesus Christ. Ug way tawo nga makatupong kaniya sa kadaghan sa paghisgot bahin niini. Now paminaw. When our Lord Jesus Christ namatay dito sa krus, kadto sa kapaghukom, that was a judgment. Gihukman sa Dios si Kristo in your place. Ug si Jesus, being who He was, dinhay katakos to endure hell alang kanimo. Ug sa dihang mityabaw si Jesus sa pag-ingon, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Niyan ang makalilisang nga gutlo nga diin we cannot possibly fathom or to stand si Ginoong Jesucristo. Ug ang iyang langit ng amahan were separated na buwag. Ug niyan ang mga gutloa gipas-an ni Jesus ang kapinta sa impyerno, the pangs of hell. Ug iyang giantos ang tanan that man will ever be called upon to suffer. Iyang katong gisagubang niya kadtong tanan gumikan kay iya kang gihigugma. Because He loved you. Ug karon ang Dios nagaingon og dawata siya ug ang iyang gibuhat nga kaluwasan dito sa krus. Tuohi siya ingon nga Dios ug manluluwas apan kun imo siyang isalikway ug you persist in listening sa tingog sa yawa kinsa mo ingon kanimo napabitay daghang panahon o tingali mo ingon na siya kanimo di na tinuod o bisag unsay iyang hong kanimo o kinahanglang muhimo kang pagpili. You have to make a choice between some things nga mga sayop sa imong kinabuhi o you have to make a choice with Christ. Unsa may imo karong pagapilion? What is your choice? If you want to make a choice ning mga gutlua at this very moment for Christ, alang kang Kristo, ang imo rang buhaton mao, ang imong pagtuo kaniya. Isip imong personal nga Ginoo ug manluwas kay sumahan ining pipila ka mga teksto. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. He who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. John 3:36. John 3:3. Unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. Acts 4:12. Neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. 2 Peter 3:9. God is not willing that any should perish, but that all should come to repentance. John 14:6. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Ephesians 2:8 and 9. We have been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves. It's a gift of God, not of works, lest any man should boast. So, di man ikatong gisaysay sa Biblia. Diya sa 2 Pedro 3:9 nga dili siya buot nga naay malaglag. God is not willing that anyone should perish, but that all will come to repentance. Nga maluwas. Mao kanay tinguha. That's God's desire. Kadungog ka niya na. Nakasabot ka ba? That is His will. Mao kanang iyang kabubuton. He had that desire so much that He took His only Son to die on the cross for you. Dili kabubuton og tuyo sa Dios nga ikaw mamatay. Dili. It's not God's will and purpose for you to die.
kasabot ka. Iyang tinguha, iyang tuyo, iyang kabubuton og plano nga ikaw maluwas. Ug naa kay kapilian, you have a choice. Karon, what about sa mga magtutuo? What happens to them? Well, daghan tang ikasulti bahin ini, daghan kayo. Alang ka na itong mga magtutuo, gitawag tag in Christ, diha ni Kristo. Nga kahulugan o kita nga Kristohanon. Kita mga Kristohanon, mga luwas, saved, mga anak na sa Dios, mga sakop sa harianong panimalay sa Dios, ug daghan pang uban. Nahibaw na kita mga magtutuo kung unsa ang langit. Ang mga maya o kalipay dito. Nahibaw ta niya na. Ang mga excitements, the thrill, ug ang ato niya nga paghugyaw dito, alang kining tanan kanatong nadugtong diha ni Kristo. This is for all of us believers. Ug paminaw, diha kang Kristo, wa may paghukom. The judgment is past. The storm is over. The hell is past. Kung nakaila o mituo ka na ni Kristo, there is no more judgment for you. Samta ka na. Ang Biblia nagasulti og, there is therefore now no judgment to them who are in Christ Jesus. Nagiingon diyan sa Roma 8:1. Listen. There is no hell for you, believer. Wa na impyerno alang kanimo igsoong magtutuo. Magakinabuhi ka na in eternity uban kang Ginoong Hesukristo. Usab, kauban ta ang tanan nga mga balaan with all the saints of all the ages. Pinagis kamatayon na Ginoong Hesukristo. Iyang giguba, gipusgay, gibungkag ang kamatayon. Kanato nga naa na diha kang Kristo, di na nato ilhon ang kamatayon as the king of terrors. Si Pablo nagaingon og, na ako'y tinguha nga mubiya to be with Christ, which is far better sa akong pag-ubanan ni Kristo nga labaw pa kabintaha. Siya midugang pas pag-ingon og, sa akong pag-uban na diha kang Kristo, kana mas bintaha pa kaysa pagkinabuhi dinhi og karon. Buot ko nang muuban kaniya, matod pa ni Apostol Pablo. Nga naman ka? Why? Tungod ba kay he worked so hard for Christ? O tungod ba ka kay labyan niya sa pag-antos? No. Dili ka na hinungdan. Andam na kini si Pablo, muuban kang Isus tungod kay long ago he met the Lord Jesus Christ. Iyang gikahibalag sa Ginoong Hesukristo dito sa dalan sa Damascus ug dinha siya gisinati. He had an experience with the Lord Jesus Christ. Mituo siya ni Kristo ug didto niya tungtungura iyang nakaplagan. He had found the fulfillment, the peace, ang kalinaw, the joy, ang kalipay. Iyang nakaplagan ang kahulugan o katuyuan, the meaning and purpose of his life. Niyantong iyang nasinati na encounter with Christ. Paminaw, you can have the same experience diha ni Ginoong Hesukristo samtang nagapaminaw ka nining mao nga mensahe right at this very moment. Niinig yung mga gutlua samtang nagpaminaw ka, nagalingkod ka diha. This very moment you can make a step ngadto kang Kristo and be very sure. Kung wa ka kaybaw o dili ka siguro, you're not certain, then be sure. Siguro hayon. Now, ang pagkabuntog sa kamatayon is the final achievement sa atong gitawag og Christianity o Kristyanismo. Ang pagkamatay sa lawas, physical death, usa lamang kini ka pagbalhin o sa in English a transition gikan sa pagkinabuhi dinhi sa yuta uban kang Kristo ngadto sa kinabuhi nga dayon, eternal life dito sa langit uban kang Kristo. Sama kini sa paglusot sa usa ka pultahan, going through a door, ini kamatay nimo. Mobiya ka sa usa ka lawak, you leave one room,
ug musod kag laing dako-dako nga lawak, another big room nga mas maayo ug mas nindot pa. Ug kining maong transition o pagbalhin nga gitawag tag kamatayon, nabase kini on the fact that nabanhaw si Jesus gikan sa mga minatay. Sanglit na sayod man kita nga si Kristo, being raised from the dead, will never die again. Ang kamatayon wa nay dominion over him, matud pa kana sa Roma 6. For as in Adam all die, so also in Christ shall all be made alive. Paminaw, kung ikaw usa ka magtutuo kang Kristo, if you are a believer, di ka mamatay nga mag-inusara. Naibaw ka ba niya na? You're not going to die alone. Now, the late great evangelist of our time, evangelist Billy Graham, misuwat og usa ka libro on angels. Diyas maong libro, miingon siya nga, na gitawag og death angel. O kanang mao nga angel, anghel o manulunda, welcome mo abot diya sa Kristohanong namatay, o will take him by the hand and will lead him or her ngadto sa presensya ni Kristo. Sabi nimo, it is a wonderful thing to die, ingon nga magtutuo as a believer. Nagasaksi ako, I have seen believers die. O nagasaksi po ko akong mga higala who did not know Christ, meaning unbelievers who die. Tell you, there is a vast difference in the way they die. Dako yung kalahian. Na yung mga tao nga nagtinga o himalatyon who talk about the music nga ilang nadungog, na uban maghisgot sila ilang nakita si Pulano o sa kinsang ilang mga kailang patay na. Si Jesus nagaingon og, He who believes on me shall never die. Nagatuo ka ba nini? Iya kang pangutan-on nini. Niining mga gutlo higala. Sa pag-ingon sa atong Ginoo og, you shall never die if you believe in me, kini nagpasabot nga you will never die spiritually. Abi mo kunsa, ang usa ka atheist, kinsa man yung mga atheist, mga taong way pagtuog Dios. Ang usa ka atheist only sees a hopeless end to life. Apan, ang usa ka Kristohanon sees an endless hope. Kita mo lantaw, we look beyond our present sorrow, ngadto sa kadaugan ni Kristo. Blessed are the dead who die in the Lord. Apan si Kristo nagadaog usa ka dayon na nga kagawasan. He brings a permanent freedom ngadto sa magtutuo from evil who dies diha kang Kristo. Apan tingali way tinguhan ini katong mga tao nga wa makaila kang Kristo. They may prefer to go on living diha sa ilang mga kasalanan. You see, doon na lang kay hamubo kayong panahon. Mao na ilang una-una. So live it up, mao na gingon. You see, as we get older, samtang magakatiguan kita, life indeed is pressing in nga ni kanato. Busa, pahimusli lang yun ang tanan nga kahigayunan karon while buhi ka pa. Mao na filosofiya sa kadaghanan. Give all you can of it now. Gani, mao na filosofiya sa kalibutan. You don't have that long. Di ka naman magdugay pod kay you will be in eternity. Kung paminaw. Kung unsa may desisyon nga imong pagahimuon while you are hearing this message, mo kanay magadeterminar where you will be. Samtag yun ka na pagayo. So, do you know Christ? Nakaila ka ba kaniya? You see, nagagamit ang Biblia sa pulong depart, pagbiya. Nagatudlo kanato ang balaang kasulatan nga mga citizens kita sa duha ka kalibutan karon. In my case, I'm a citizen of the United States, apan citizen pud ko sa langit. Kini mabasa ta diha sa Filipos 3:20.
Philippians 3:20, which says, nga ang tanang mga magtutuo ni Kristo, mga citizen sa langit. So I'm a citizen of another world, nga maong langit. Og that's where I'm going, og I will be there. It won't be too many months and years na dili pa ako muadto niya ng dapita. The vast majority sa akong kinabuhi, na kinabuhi ko na. My record has already been made. Di naman po ko magdugay. Ana ay karaan nga English prayer nga naga kanayon og Lord, grant that my last hour may be my finest hour. Unsay gipamulong ni Apostol Pablo? Siya miingon og, I have fought a good fight. I have finished the race. I've kept that faith. Dinhay usa ka evangelical minister in the last century nga nagasulti og, I hope when I come to die, I shall not have to say, I wish I have loved Christ more. Busa, niining higayuna, may I once again ask you, andam ka na ba? Ready to make certain that when you face death, sa diha nga tubangon na nimong kamatayon, you be sure nga muadto ka sa langit, human ka mamatay. Unsaon nimo to make yourself ready? It's as simple as believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Ayaw kalimti ang mga bersikulo diha sa Biblia, bahin sa kalwasan. John 3:16, John 3:36, John 14:6, 2 Peter 3:9, Acts 4:12, Ephesians 2:8 and 9, Matthew 7:13, 14, og Hebrews 9:27, og daghan pang uban. Magaampo ta. With your heads bowed and with your eyes closed, we dedicate the closing moments of our worship service nining atong pagtuon sa pulong sa Dios ni adtong wala pa'y Kristo silang kinabuhi. The scripture declares, God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have everlasting life. For God sent not his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He that believeth on him is not condemned, but he that believeth not is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. The Lord Jesus Christ had you personally in mind when he went to the cross. He personally died for your sins, and he took your place in order that you might become the heir, the possessor of eternal life. Ug busa, samtang nagalingkod ka diha sa imong nahimutangan ining adlaw, with your eyes closed to assure you of privacy, you have the option. You have the opportunity right now of making the greatest decision of life, the decision to believe in Jesus Christ. Your eternal future hangs on the balance. Your eternal future is determined by your attitude towards Jesus Christ. The issue in salvation is not sin. The issue is Christ. Because Christ died for the sins of the entire human race. Under the biblical law of double jeopardy, man can never be tried twice for the same crime. And since Christ died for your sins once, the barrier therefore is removed between man and God, and man can never be held accountable for his sins again before God. Now, the unbeliever is free to reject Christ as Savior. But if he rejects Christ as Savior, then he accepts Christ as Judge. Ang matag sakop sa kaliwatan sa tao is going to encounter Jesus Christ one way or the other. He is either going to encounter Jesus Christ as Savior by believing in him, or else he is going to encounter Jesus Christ as Judge at the great white throne judgment by his rejection of Christ as Savior. And so,
in the quietness and privacy of your own soul, naa kay kapilian, naa kay gahigayunan right now of making the greatest decision of life, the decision to believe in Jesus Christ. Your eternal future is determined by your attitude towards Jesus Christ. For these are written that you might believe that Jesus is the Christ, the Son of God, and that believing you might have life through His name. Eternal life is yours at the moment you choose to believe in Jesus Christ. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Magampo ta. Thank you, Heavenly Father, for the grace opportunity of fellowshipping in your word today. May God, the Holy Spirit, motivate and challenge us to continue feeding our soul with your word until we reach the capacity stage for life, which is the pleroma stage, thus become winners in this present life and in the life hereafter. We now pray that what we learned in your word today may become a blessing to our life. This we ask in Christ's precious name. Amen.